Mubisita si National IATF Chief Implementer Carlito Galvez Jr. sa Zamboanga City nga nagtala og pinakadagang new COVID-19 cases ning bag-o lang sa datos sa Octa Research. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Gilauma na pag-abot ni National IATF Chief Implementer Carlito Galvez Jr. sa Zamboanga City ug mga adlaw aron sutao ng hinungdan sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Kinibisan o gilagwayan na ang pagbutang sa syudad ubos sa Modified Enhanced Community Quarantine hangtod May 31. Gani sa tala sa Octa Research, nanguna kini sa dunay pinakadaghang bagong kaso sa COVID-19 niadtong Miyerkules nga anaa sa 158. Gisundan sa Cagayan de Oro City nga dunay 94, Bacolod City nga dunay 62 ug Davao City nga dunay 61. Miubos gamay sa 2,304 ang active cases sa Zamboanga City nga dunay 8,994 total cases. Human sa halos 3 ka bulan, nagtala pagbalik ang Davao City og lapas 100 new COVID-19 cases. Kagahapon, 110 new cases ang natala sa syudad. Ulahing natala ang 129 new COVID-19 cases sa Davao City niadtong February 25. Busa ana sa 15,456 ang total cases sa Davao City ug 715 ang aktibong kaso. Nag-viral karon ang hulagway sa usa ka nurse sa General Santos City kinsa naghigda sa salug sa ospital tungod kuno sa kakapoy human sa pag-asikaso sa mga pasyente. Mato di Princess Grace Pechon, duha lang kuno ka nurse ang mag-atiman sa 16 ka pasyente nga sagad anaa sa lisod nga kahimtang. Busa panawagan niini nga tumanon gayud ang health protocols aron makalikay sa COVID-19. Misa ka na sa 3,023 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City ug 401 ang active cases. Sa Kidapawan City, usa ka 70 anyos ang nakuyapan sa iyang balay nga duol sa focus containment area sa Lapu-Lapu Street. Daling girescue sa otoridad ang tigulang kinsa nag-inusara na lang nagpuyo sa iyang balay. Nasayran nga posibleng nakuyapan ang tigulang tungod sa kakapoy ug kagutom. Misaad na og tabang ang Kidapawan City LGU, ilabi na sa napulo ka balay nga gipailawom sa focus containment, human dunay nagpositibo sa COVID-19 sa lugar. Anaa sa 1,555 ang tanang kaso sa COVID-19 sa Cotabato Province ug 297 ang aktibong kaso. Sa Pagadian City, naka-lockdown ang buhatan sa Department of Education, human dunay empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Nagpatuman una og alternative work arrangement ang buhatan. Mahuman ang lockdown karong Domingo, May 23. Miabot na sa 2,318 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga del Sur ug 687 ang active cases. Sa Butuan City, sirado ang Hall of Justice sugod Biyernes, May 21 hangtod Sabado, May 22 alang sa disinfection. Gidili-isab sa Butuan City LGU ang pagsalo-salo kung dili magbanay atol sa kapistahan ni Senyor San Jose. Ug atol sab sa Balangay Festival, online concert lang ang gipahigayon. Samtang gibutyag sa Butuan Doctors Hospital nga full capacity na sila. Doon na 3,800 ka-confirmed COVID-19 cases ang Butuan City ug 95 ang aktibong kaso. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.